kapiyod ko ni akong manok na Bisaya. Ako na siya kapiyon. Nila ni manok ka. Bisaya kayo. Way pasong. Kapito na ni kabihag. Way tuyo-tuyo na eh. Please kini manok ka. Inaanay na niya pero kapito na ni kabihag niya. Sa ni itari ron. Karong Domingo. Amon sa ako sa ni itari. Huwag mong subukan. Magkabihag na sa ni. Kung ganing manok ka. Nga kay. Di maron. Huwag makatambong ko. Sakto kaya. Paring sa Domingo. Itari na ko na. Nya, ako sa isot ko. So na ko kay. Two hours later. Rod! Rod! Ya, ang manok ay kalimot. Paglaw ko ng manok ka. Itari mo na mga galingo. Oh, lawakan ko na. Many hours later. Karon, kaya naabot naman ko. Akong tanaw na. Akong hiniktan kay. Itari ba nila mga ugma? Galing man ugma. Akong tanaw. Itari. Itari. Ginagawa mo. Asan ba yung hiniktan? Wala naman dire. Simpleng sa makabuhi ito nga. Sirado ko ng kurong. Tari ang bato na ko ugma? Hana ay. Asa ka di ay? Akong pangutan nung asa. Tari ang bato na ko ugma. Asa man hiniktan eh nga wala man diha. Akong ibliga kay wala kay bugas, wala kay sudan. Ako ba ito itari? Ikaw nga? Imo magibaligya? Pinam sa imong baligya? 500. Sus! Imo lagi baligya ko 500 itari ito na ko. Ugma, kapito na ito kabihag. Yan, imo lagi baligya. Di mo na mo gabaligya kaya ko itong ulian. Diya sa atong silingang ibligyan ako, kabati siyang anak. Sus! Inahak na ko lang ihaw na turon. Ako itong atuon kaya ako itong ulian. Kapito na itong kabihag. Narayang anak ka na kadong. Tay, si mama, dapawa ko na kay manok ibaligya. Sus! Ang inahadi-ani mong gibaligyaan, day? Sus! Nya! Asa nurong manok, day? Amo naman giyaw ko. Sus! Kami natay ako batong itari. Ugma! Sus! Giihaw ninyo di ay! Abi ay, wala ko itari ane. No, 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 no. Sus!